Happy Friday! Kini atong latest weather update, April 1, 2022. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayong nakaapekto sa may eastern section sa atong nasod. Samtang northeasterly surface wind flow ang nakaapekto sa may extreme northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato magi-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan, maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.